Adlaw Panabo, mao kini ang nagunang balita ang hatod kaninyo sa City Information Office. Alang sa atong balita karon, Queen Love RV gikan sa Barangay New Visayas, gila isip bagong Super Serena Queen of Panabo 2025. Dili man siya ang Hakot Award nga kandidata, apan gipabilib ni Queen Love RV sa iyang unang pag-apil, ang mga hurado pinaagi sa iyang kahanas nga motubag sa mga pangutana. Tungod ni ini, nakuha niya ang ginahandom nga corona. Alang malantawan usab ang live coverage sa Super Serena 2025 o guban pang kalihukan sa gipahitabong kasaulugan sa 24th araw ng Panabo, mamahimong bisitahon ang Panabo City Information Office Facebook page. Kini si Aman Panganuron, alang sa balita karon.